Ay! Gyurot mananay mo. Hala, sorry, nahinaykan. Karon lang ka. Busit ya, gyurot ni mo day akong Diyos, ha? Patay, impas, dagan. Tong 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 sahur, tong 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 sahur, tong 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 sahur. Kalamihan ni Yiso, duha ka buok. Tama ron kay init kayong panahon. Gwapo mag-inom-inom og juice. Kalami, please kayo. Kato si Berto, wala to'y kwarta. Dito ka palitan ni. Nangawat ramang ganito itong niagi. Nya, gihadlok-hadlok pa jud ko niya. Siya daw si Tungtong Sahur. Nya karon, di ko mahadlok karon kay dako naman ko. Pero asa ka tong bata to, wala na lagi ko kita. Tama rapod para mapisumay na akong ulo. Kay laban na kayo. Kay perminti na lang ko niya maisahan. Hala. Tungtong sahur, cappuccino, ballerina. Naisahan na po si Arkin ako tong niagi. Abi na kong isog, talawan mo na. Tungtong sahur, hala, si Arki. Bam, tong, tahon, bong, tong. Wow, nanapoy Diyos si Arki. Asa na po kasi nakapangawat na ba? Ay, basig nanguha na siya atong may birthday, iyang gidala. Diri ha, loko na punti ka para maako na po na imong juice. La, gito! Nganong nasaag man ka dire? Kabalong tao-an eh. Ay, basig si Berto na po, di ba? Nana po nang atik-atik ni mo, di na ko ni mo maatik, ay. Nganong naman ka dire? Imong kauban, ako nang gikuha. Ha? Kasi kauban. Berto, ang pangalan niya, kay manguha ay kung buluyagon nga bata. Hala, patay ka, adlok. Unsa pa may gipaabot nimo? Dagan na! Dagan! Tung sahur. Hala, si Sahur man din eh. Naisahan na puti ka. Uy, sakto kay gibilin ang juice. Naisahan yun ako si Arki, kalami aning juice. Uto ko ka na si Arki ba? Sige magugtanaw og tungtong sahur. Naawa karon siya, nadaot na, pakuratan gamay, dagang dako. O ato ko sunahan para kumasakpan niya dire. Kalami. Ay! Tanawa na lagi. Ikaw na gyapon lagi to. Gyurot mananay mo. Hala, sorry, nahinaykan. Karon lang ka. Busit ya, gyurot ni mo day akong Diyos, ha? Patay, impas, dagan.